Kini nga liso mga tats iya ni sa atsal no ing ani de magtanom isa-isa hon jud day nimo. Karon pa jud ko kakita. Maing adlaw ka na itong tanan matas na ata karon sa bukid no og kanang akong gitudo dira migikan sa ubos. So gipaadto na punta sa isa na to ka followers kay gusto makipagkita sa tuwa kay naa daw sa ihatag. Grabe tinungasay na matas pero wala jud ko nagmahay no kay sulit jud ang akong pag-adto diha kay daghan kog prutas nga nakita sama aning nangka, lansones, rambutan og kining buongon nga natumba. Ako din giduol matas kay mukuha jud ko kung naay hinog no pero wala pa day hinog. Mao nang ato na lang gipagawas ang duha ka bukista na to nga dala og kining guso nga gikan sa Pisport. Og wala na ko damha matas kita kog saging nga isa ka sipino siyempre ato nang tirahon og kanang akong katapad kape man day na medyo na ignorante jud ko matas. Suwerte jud sa mga prutas matas kay katong tanan nga inyo nakita dito bisag isa ato walay hinog. Mao na mo padulong na lang mi dito sa iyang giingon nga atsal og litos. Samtang nagpadulong mi dito matas nakasugat kog isa ka single nga karga niya litos no. Mao naman di ay na. Tour guide. Gulang to papan ko Jimmy ba nabinta ka pila to. Ito? So gikan dito sa balay matas mga pila lang katikang no naabot na mi sa ilang area nga tanom nga puro litos matas. Wow, mao na ning giingon niya sa kuha nga iya kong hatagan ani. Ang pangutana ignorante ko ani matas. So ako sa tong gibaliwala ang litos matas kay niduol ko aning atsal no kay nabaguhan jud ko matas kay perteng pagkadagkuha sa bunga nga mugbo pa man unta ning tanoma. Sa tinuod lang matas hilig jud kay nako ni mga tanom sa bukid no mo nang tanan taga bukid diha. Shout out sa inyo pagpaningkamot sa inyong pagkakugihan sa mga farmer na to diha unta makapuyo pugog bukid pohon. So kini tanan nga inyo nakita matas 8,000 ka punuan ning atsal no way labot sa litos nga iyang giingon og tan-awan ng lugar nga akong gisaka wa jud ko nagmahay kay nalipay jud ko nga nakaabot ko diha og nagkita-kita mi sa akong mga followers no. Kini nga atsal matas kaupat na sila naka-harvest ani no. So ni starting daw ni siya og 60,000 niya ang upat ka harvest nila ni sapi og 400,000. Wow kadako. So wa din ko naglangan matas akong gitan-aw kung giunsa nila pagtanom no kung giunsa pagdiskarte giisa-isa jud ig butang anang bangag nga ilang gitusok-tusok matas. So ing ana ang pagproseso no. Pagka man nilag tanom mga tats isprehan daw na no kay kaunon sa amigas. Uy, di halangan ang amigas ani. Og kay kayon po daw sa manok kung unsa mang mananap nga moduol dira mo nang ilang isprehan pagka man ila pong tabunan. Abi niyo mga tats isa po na ang akong gisaka dira no kay gusto po ko magpinas dira kanang tama-tama lang gud nga makayan nato kay nagsabot na mi sa ako ang followers diha. Ang nakanindot aning atsal mga tats kay dili lang kay kaisa ka mo harvest no. Imagine nimo na kaupat na sila ni harvest ni sapi na sila sobra 400,000. 60,000 lang ang kapital o niya akong gipangutana tag pila ang kilo didto sa kuha sa buyer. Ingon nila to tarte. Mao day dakog halin matats kay jackpot ang presyo. Sabi niyo matats og ba ponta kon la pauli uno kay mangharvest pa lagi sila. Sa ato pa ginansya pa jud to. Pero ni balibad na lang ko matats kay daghang patag himuon sa balay no mo nang ato na lang ning sugbahon ning isda kay sinugba man ilhang gusto. Kini nga isda matats mao jud in town ang among nadala dira no og katong guso ganiha matats mo nang ato nang gilapag ang sinugba dira itapad na to sa guso kay naa po sila gulay ang subak karne. Og di magdugay matats nangaon na mga trabahante no mo nang mosabay ta dira bisa gamay lang atong grasya matats angay na to pasalamatan sa taas no. Og pasalamatan ako matats ang mga tawo nga nagpaadto sa kodra mga followers na ko dira pwede man din daghanan nyo dira no daghan jud kay salamat sa pag-share sa itong mga video pag-welcome nyo sa kuha dira. Og mo na matats no ato na nang gitira ang guso dira og siyempre di lang ta mobuhilo matats kay kita natagbaw na ta ng guso og ang isda. Siyempre ang atong tirahon dira matats kanang ilang gulay nga perting pagkapreskoha. Sabi niyo matats perting pagkalamiya sa kung kaon dira no kay perting pagkabugnawa sa area og isa pa matats kaduha jud ko nakatimpla og kape dira kay di makaya ang katugnaw. Kana mga oras sa matats alas 12 to alauna na no diri sa amoa sa syudad perting na ng pagkainita pero dira sa ilaha perting pagkabugnawa. Pagka man natog kaon matats atong gipalaopan og soft drinks no og taod-taod na iniingon sa kuha ayaw sa glakaw kay naa patay kuhaon. Mao na ni giingon ako matats nga ila kong hatagan og presko nga litos no bisag dili ko mukaon ana kay ignorante ko ako nang dawaton kay grasya na. Og ila po kong gitagaan og atsal matats wa na nako mapakita sa inyo kung unsa kadaghan kay ako nang gibalot no. So daghan jud kay salamat sa inyong tanan diha.